Giral ano? Hey ga, kumusta naman ka? Okay ka ayo ga, ikaw ga. Okay ra po nagsigig na ba animal kaayo ni kinabuhi. Ha, maulagi ga. Pagkabuntag kita man laba pagkagabi ilabhan na puta sa tumbana. Buwa-buwa ka sa mga pila. Hindi na lang ako magsulog ga. Maulagi ga padayon og laba ga. Tulo to ka Jawa si Mimim, si Ikang, ug si Jasmine mga bagila. Ay mabaho, alay mo diri po animal. Uy, di ba ang duha to kalibakira? Hala, oo, ang mga Jawa, nang laba, my goodness. Di ka makukuban sa ilang laba kay mga pilingon, ba na sila? Bitaw, pinuod na. Ang bitaw mga libakira yun. Uy ga, di na lang motibo sa amo man laba. Ah, dali na lang tapos naman dito to sa kalibakira. Parang kadulabulot, tagamay na ba? Uy, Oh, nauna. is kasi mana na mo ning inilis ha. Si mana na na, kulit-kulit din ba? Uy, kalbot mo. Uy, Kapur ba ninyo, uy? ala man ang pugri. Di ba? Mga pilingon sa di mo na libakira. Dili ang duwa ko planggana. Rara. What? Eh, pag sure eh, nabalaba mo bra, mura po mo na ito. Kalinuot. Ay, Oh, Kaneng among gilabhan, di pa nila bunon. Among ang gilabhan para malimpyo. Oh, para limpyo jud ayo. di man sa una ga jud. kung sa taon inyong sabot. Ang among gigamit nga sabon, di pares inyong sabon. Shit. Kung sa to inyong sabon. New safeguard din tokso. Pambara dahil na. Oo, oy, bagong nilang dugwa. Shit. Hala, uy, kagana ba? Ang among yun, perla. What? Kachip? Ang amo yung sabon sa dito. Well, yan. Educating so. Wow! Pwede dahil na. Oo! It has a microbead that cleanses the stains, Social washes away the bacteria, germs, and it cleanses all the germs. Sana. It has a coconut oil and 100% hypoallergenic. Mas gana ni sa inyong kamot, di lang sa baro, pati sa nawong. Uy, makasasyalira pa ni mga libakira. Uy, ginoo. Di man! Sa una ga jud. Ang among sabon sa Nicolor, Projixo, it has an antioxidant and produce melanin. Ang sabon sa inyong country looks organic. Niacinamide soap that has a glutathione, tea tree oil extract, and collagen. Asa pa mo, ana? Nanlaba pa mo, mugwapa ka mo. Sa unang gadget. Sama niyo pagpapaswas. Ang among gamit, Lay Mineral. It's from the mountain. Inyo, Amo, absolute distilled water. uy, ikaw mga sosyal ba? It passes through filtration, purification, vapor compression. Ang sama niyo pagpauga. Isa ko uga na. Kurap ka mo. Uga. Ano na yun? Paano na sa at ano sa matsako uga na? Why inyo, abi pa na. Amo yun, ang baga, ang awon. Uga na! Ang amo, kawiran ako uga na. Amo yun, isalibay kadali, pagbalik, Uga na! Ang amo yun, di na kailangan maubon sa uton, uga na. Ang amok yun, wapagani lang ni Uga na! Ay, nabuang-bunga pa na ana, natala naman siguro ko. Ing ana ang mga dato. Pag binagbagay ng tamplanggana para makuha na nila chika. Tara!